Human being, tips and tricks ta karon. Wala ko ni adto sa gawas, diri na ta mag tips and tricks para madali bitaw. Hello mga people! Sa wala pa naka-subscribe sa itong YouTube channel, ayong kalimot pag-subscribe. Miss Human Being, subscribe na! Nako'y customer, gikan sa Japan. Giriban ako ni usa ka tuig ang nakalabay, pero iyang buhok kung ikaw din nga nagtan-aw, gwapa ba ang buhok? Di ba? Gwapa no. Muna kung ikaw din na nakasuway ka og Schwarzkopf, ingani jud ang rebanding. Straight siya buhok. Taod-taod na ba ani ang buhok ang giriban, pero ang tan-awan na, o di ba? Gwapa kaayo no. Humok lang gihapon, pero something man gud og madugay na naagi medyo tanggol kanang tanggol ba kanang dili na bitaw jud ingon hamis kay hikapon mo na nga ug mariban man guna siya mawala man gud ang mga tanggol sama ani nila ya imbok nimo bisan pagpugnan di pa gyud na madaot bisan paglubag-lubagon iligog dagat dili gyud na maunsa sige kag pa-color basta kanang color lang pod nga kana bitong tan-aw nimo nga nindot pod ang color dili gyud na madaot ang buhok kay kanang Schwarzkopf dugay gyud na mawala ang ihang rebanding ana ang duration sa ato ang straight dili gyud siya basta-basta nga magdaot din imong buhok mo na kung makasuway kag riban og Schwarzkopf pareha ni atong customer nga gikan sa Japan mobalik yun na sila kay og imo gumbot kwintahon ang doon na kaina para nila kay naa mo jud kay budget para sa imong buhok. Gusto jud ka magpagwapa jud ka sa buhok. Ato yung gastuhan kay para manindot ato ang buhok. Ana ra gyud. Before magbutang sa atong kawas, ato ni siyang banlawan, ato shampoohan kay pananglit ng shampoo kasi imong balay, nag-conditioner ka kay gikan ka naligo. Imo gyud na siyang banlawan, shampoohan before nimo butangan sa ato ang kawas. Purpose ani niya treatment ni sa buhok kung magriban ta og bondastic kay aron ang buhok dili na mga lagas or dili mga daot, dili na ka mahadlok ya trabaho kay kaning magriban bitaw og buhok lagi kinahanglan jud kag kabalo jud kay kamuriban kay di ka pasagad kag riban-riban dinha munang ang buhok imo jud tarungon kay ron ang customer magabalik-balik sama niya gabalik-balik na magyud siya pila na kini ka century para ang buhok jud dili jud maunsa madaot pa ng mga buhok wa naging mobalik nako diri kini ang buhok gagmay og grano unya magbutang ta ani medisina nga bundasti kana atong gipakita diha sa video para way daya bitaw makita ayo sa customer unsa atong gipanggamit ng mga medisina kay moora bay ang gidong dinhing dapita para dili gid sila makaingon nga munang di sila makaingon ba nga gi binuangan nato diha ato sa gidaya sa atong trabaho munang makita na nimo para magwapa ilang buhok sa medisina gyud na diha gyud nato nabasihan kay dili pag guna nindot ang medisina ang customer ug tuwa sa layo di na mo balik ko mo ray dungon diri kay palayo ani dapita nya mo ray dungan yung pariban-riban no unsa man ko diri gwapa kaayo medisina nato na imo nakagwapa ang ato ang Schwarzkopf nga rebanding unang kung ikaw din ha magpariban ka mangita lagi rebanding nga Schwarzkopf pareha ni ba o atong gipakita ninyo una si Schwarzkopf rebanding kini ang buhok ligo-ligo punig init tubig ka ng warm bitaw kay gikan may si ma'am si Japan karon ligo-ligo po swimming pool pagkahuman ana ang buhok treated pa gyud maunsa man na gariban man ko karon una magriban ko buhok kanang plansaha dira ko na ihagos diri sa tumoy kay medyo init-init na siya nga plansa dili siya ang advisable nga imo jung ihagos abot sa tumoy kay mo'y makaingon nga masunog ng buhok mo gahi labi na inig kaligo nimo inig shampoo gahi imong buhok usa gyud na siya may nakaingon diha kay ugang imo mga trabaho pasagar ka dihag plansa goodbye gyud ang buhok pareha ni karon ba ko taglain ha kani siya dili ka pasagad-sagad ani plansa kay ato ning klarohon iyang buhok kay mapaduol man nato nino pag may kanigrano nya imong ayhong plansa kana plansa hagos sa kadyot ra kaayo ay nagdugaya nya kaning plansa di po na ko naabot sa tumoy kay usa po na siya makagahi diya kay kaniya mo kay giriban na baya ni tuig na nya na pa maghapon ng rebanding ana mga rebanded nga buhok di mo siya ngay ayo-ayohon kay tulid pa man naali gamay buwaghag kay dugay naman nang ingana gyud siya magplansa ayaw lang kay ayuha ang mga tumoy kay madaot na mugahi na ana ra ang drama aning mga buhok mo na magwapa sila kay ako sila pagpapahan humana ta sa ato ang neutralizer nga bondastic no dali ra man to siya ibabad 8 minutos man to gibabad na to karon banlawan na pod ingani ni siya pagkahuman di na ta mag treatment wa na tay lain buhaton gawa sa pagpauga sa buhok kay ang bondastic rebanding bawal sa butangan upo ang treatment adi pud bawal pero naalam mo siya treatment atong serum nga gibutang para ang buhok diretso na
Para dali ra gyud ang trabaho ani niya, di para tong glat niya dugay bitaw trabahoon. Napo ni shortcut ginagmay ba kay katong glat dugay tumahuman kani siya murag dali-dali ra gyud siya trabahoon dili gyud kay dugay ka isang tanan. Muna kung ikaw din ha, umupariban ka og kanang Swarovski, ngani ang procedure. Dugay po tamuhuman og banlaw ha, pila po ka minuto dili po dali-dalion. Ang purpose ana niya para di mga bugto-bugto ang mga buhok, way mga tagak ana niya usa ni maligo. Ayuhon yung banlaw ang mga medisina. Kaya diha sa pagbanlaw di ana gyud ang sekreto sa buhok para magwapa. Kaya di mo ra mo nang dulisuon, dali ra nimo na banlawan, dili gyud na manindot ang buhok mo nang kita mo sa buhok, gwapa jud kaayo ang mga buhok sa rebanding sa Schwarzkopf. Muna kung ikaw din ha, gusto kang pagwapag buhok, Schwarzkopf, pagwapa diha. Kung magparibanta og Schwarzkopf, unsa magyo resulta sa buhok? Ikaw ba diha nga nagtan-aw, nakasuway na ba ka? Wala pa. Suway ba pangita ditong Schwarzkopf product? Kay kani ang buhok atong giriban og bundastik, nakit-an man nimo ang atong mga proseso ug unsa gyud ka nindot ang trabaho. Nindot po dato ang resulta. Muna kung ikaw din ha, gikan ka sa gawas, gabalik-balik ka dire. Ingana gyud resulta sa imong buhok, di ba? Gwapa ka ino, dili man tayo mo panghinambok. Ang Schwarzkopf product man gud siya, nindot yun ang resulta. Kay gwapa jud ka nakasuway. Suway ra gud, di ba? Gwapa kay ang buhok. Sama ani niya o. Gikan sa Japan, balik lang yun diri sa Pilipinas sa Tagbilaran para magwapa ang buhok. Ngunang mahadlok ni sila magpariban sa asa kay ug madaot man gud ang buhok, mukabat pa na siya pila ka bulan, pila ka tuig nga magulian imong buhok. Muna nga never gyud sa magpariban bisag asa. Balikan yun na nila bahala ilang buhok na buhaghag na din ha. Bisan pag giligo nila nagdagat, giligo na nila swimming pool, giligo na nila init-init tubig, dili gyud na madaot kay tungod sa atong product nga gigamit. Makita nato kaganiha unsa atong gigamit diba si Bundastic nakita ninyo. Muna siya kung ikaw din ha nagkinahanglan kang magwapa imong buhok, pangitag salon nga Schwarzkopf kay dili yu kamahayan ang resulta kay gwapa jud kaayo na. Muna sila nga ingana gyud na ang resulta, gwapa jud kaayo. Kung gusto kang magwapa, Schwarzkopf ra, di ba? Pareha ani niya. Muna siya Schwarzkopf. Nya ayaw kalimot pag subscribe sa ating YouTube channel, Miss Human Being. Kay gwapa naman yung buhok. Kung sa sunod na tong kita-kita, magkita rata sa sunod na po na to. Pasensya kay talag sa radyo ko mag-upload og video. Muna pero ang buhok, gwapa yung kay tanawa na aron ang atong gibuhat. Magwapa na, subscribe na mo ni Miss Human Being para magwapa yung buhok sama ani niya. Bye!